Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kigsonan ng mga mahal namong tigpaminaw ining tumura karon. Amo na sad ko mong pagaripiton sa usa ka programa ang mga langitong lamdag sa kinabuhian sa pagtulong ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Magapanghinawat kaninyo nga unta nakamo sa kabasbog sa inyong panglawas din may magamit nato nga puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ka nato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Kung may basan man nga referensya nga gigamit na mo, dili toyo sa pagsupak sa Biblia. O ninitungura among mga pagpanghinaut sa tanang mga membro sa PBCM nga nagsunod garon nga ang atong programa sa obligasyon nato para sa atong programa pa din nga ang paghatag nato niya na labi na para sa ato ang palace renovation or new palace building no sa mga pag likom nato niya ng atong mga kantidad. Dili na to pagkalimtan nga sulod sa katuig adunay tulo ka hugna nga panagtigom nato ang Disyembre 29, Marso 10 ug ang Agosto 19. Og dining tunguro karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Delibrico nga kauban ganyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ganay pa ang kauban nga ebanghilista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos musa nga kauban nining tungura. Ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpadalingo kini sa RPM DXQ o Teleradyo Cagayan de Oro City 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launang tagna sa kahapon ng matag adlaw Domingo. Live kita karon sa Facebook usab mga kaigsunan gawas ninyo mabati kami sa radio o live sa Facebook makita usab kami sa para sa cable TV sa TV5. O ang mga programa sa PBC nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka radio station mga kaigsunan. Bisayas kita mga Bisayas ug Mindanao kita mga kaigsunan ug dinhi sa Misamis Oriental mabati usab dinhi ning simbahan sa DXR Radio Ultra 1188 AM band din sa Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab din ning simbahan sa Cabusis Radio 97.9 FM sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab din ning simbahan sa B Radio 105.5 Boycorat FM sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Mabati usab dinhi ning simbahan sa Railbeat Radio sa Ilog City 104.9 FM alas 6 ngadto sa alas 6:30 ang tagna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Ug dinhi ning simbahan sa Militar sa Radyo Rapido 92.9 FM dinhi sa Ilog City alas 11:30 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudon matag adlaw Domingo. Ang mga panimbayan namo mga kigsunan sa tanan nga nagasud-on kanamo via Facebook, via live streaming sa Facebook, via sa mga kigsunan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makitan Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila sa atwa via live streaming sa Facebook. Dahil kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami mga kaigsunan sa numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. O karon sa pagsigot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na mga mahal namong tigpaminaw, Rodrini,
atong hisgutan ang kining atong katbang nga nanukad dinhi sa Dipulog sa DXKD, no? RPN. Sa una, nilayas dinhi sa DXDR alas 7 sa alas 8 ngadto sa alas 8 sa kagabion adlong Domingo Bradone ang ato alas 12 ngadto sa alauna sa kapunon sa adlong Domingo. Bunga sa iyang mga pagpamatuod nga nining hitabo karon nga coronavirus kon COVID, iyang gipamatud-an nga taliwala sa pagpadayag nga pikion man lagi niya ang atong magtutudlo, piki nga Espiritu Santo. Nagbuhat pa siya og mga pagpanaway kining sa uban nga mga pagtulunan nga nagalan-ngalan kuno sa ilang ngalan nakabasa sa Biblia mo na day kuno igingalan. Pero kining atong mga pagtubag sa iyang mga argumento daghan siya pero di man lagi makuha sa usa ka oras. Ang importante diya nga may ipakita kita nga angay nga paghisgutan sa pagtubag, Brad Ronnie. Pero ang ato pinasikat kay mismo siya naghisgot man gani siya nga kung makig-argue kuno kurawon lang kuno ang doktrina dili kanang dili may doktrina pero matingalat ta niya sa iyang sukdanan dili makahimo sa pagpamatuod niya na. Ato sang ipabati, Bradoni, nga kinuraway gidi gusto niya sa doktrina. Okay, atong ipabati, Reverend ang tingog ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabadista, kay para niya lagi, basta gani maglantugi ang kuraw ang doktrina, hibong tani nga siya kung mo kuraw na sa to, di naman doktrina. Dato ipabati nga, basta kinuraway, doktrina lagi karawon, mga kigsunan. Doktrina ni! Karawin ang doktrina sa Adventista, dili magtigi. Dewa! So, karawon daw ang doktrina sa Adventista, di nita magpigi. Karon kay kinuraway man din sa doktrina mga malamong tigpaminaw kay dili ta magtigi. Nining coronavirus disease kon COVID-19 sa pagpamatuod ni Mitchell Bindilio, sila ragyod ang Sabadista mo'y dili butang nga mahitong pawak sa mga hampak sa Dios Brad Rene Bradoni. Kay sila daw luwas niya na og atong basahon ang Biblia nga may mga taong gyud sa Biblia nga nagapanghambog labi na nga nagpamatuod sila nga na sila sa balay sa Dios nga sila nanghambog sa ilang kaluwasan nga luwas na kuno sila niya na dili ikalimod kay nakasulat man pud gana sa Biblia. Hay nang priba niya na Bradrini sa nakasulat. Anya din ni Reverend sumala sa pagpayag sa Jeremias kapitulo 7 versikulo 8 kamajes Brad Rene. Oo, ang giingon. Anya karon kamo na nagsalig sa bakakong mga pulong nga walay kapusulanan. Jes ang gingon, og unya muani og mutindog sa akong atubangan sulod nining balaya nga gitawag sa akong ngalan og magaingon kita giluwas na karon kamo managbuhat dining tanan nga mga dulumtanan. Ato nakita mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan nga na di ay nga matud pa ada karon kamo na nagsalig sa bakakong mga pulo nga walay kapuslanan. Ngano daw nga bakakon nga mga pulong na ug walay kapuslanan. Ug unya mo anhi og motindog sa akong atubangan. Sulod dining balaya nga ginatawag sa akong ngalan. Sa ngalan pa di ay sa Dios natawag ng balaya Brad Rone. Og nagaingon, og magaingon kita giluwas na. Aron kamo managbuhat dining tanan nga mga dulumtanan. Sa pag-ingon nila luwas na, kay ginatawag ng ngalana kanang balay sa ngalan sa Dios, gitawag na ng ngalana diya gipahinuod sa balay sa Dios.
pagsulti nila luwas na, ang Biblia rin nagbuhat tinon sila nining mga butanga sa gitawag og dulumtanan. Nga naman. Kay kung ang maong balay, nagingon ni mo balay sa Dios, di na mo'y mao. Naghisgot-hisgot kag kaluwasan, ay nagapanghambog ka niya na, nagapanganda ka sa kaluwasan. Nabasa sa Biblia nga mga hambugiro nga nagapangandak niya na, Brad Tony, nga sa ato nang nabasa, may giingon nga nagsalig sa bakakong pulo nga walay kapuslanan kay naa sila sa balay nga gitawag sa ngalan sa Diyos niya, nagahisgot nga luwas na, nagbuhat tinon sila niya na sa mga dulumtanan kay di man mao ang maong balay nga giingon nila. Sa Biblia rin doon na ginang mga gitawag o mga pangandak, mga tao ba nga nagapangandak, mga ingon nga luwas na. Dini sa Santiago, akong bagabasahon, Kapitulo 4, versikulo 16, mga kaigsunan ninyong paminawan, inunini, apan ang tinuod, mao nga kamo, nagapanghambog na hinoon sa inyong pagkaandakan. Doon ay nagahimo sa pagpanghambog, matod pa din, dautan ang tanang pagpangandak sa inyo. Musa kung magsulti data, unya dili na mapamatud-an, nangandak ka niya na o nagapanghambog ka. Muna'y giingon nga dulumtanan, nga nagapanghambog, nga luwas na tungod kay naa sila sa balay kuno nga gitawag sa akong ngalan. Nga sa Biblia, mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw, unsa ning balay nga gisgutan. Basahan kong nakasulat sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, gingon, kung malangan man o galing ako, ikaw may balunaon saon sa pagawi diya sa sulod, sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamaturan. Ang gisgutan day diri nga panimalay sa Dios mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ya nagapangambog ka lugar kay nakabasa ka na gitawag sa akong ngalan kanang balaya. Di ang balay nga gisgutan matod pa ni Apostol Pablo, balay nga gitawag og iglesia. Pero kinsay nagtukod niya ng gisgutan ni Apostol Pablo nga iglesia nga gitawag og balay sa Dios berdiri, kinsay nagtukod niya na? Ang nagtukod niya na rabon mo atong Ginoong Hesukristo. Sumala din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 ang gingon, og sultian ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa ang nagtukod niya sa iglesia nga gingog balay sa Dios mao si Kristo. Nadaw mga tao nga nagapanghambog niya na, nagatawag nga luwas na tungod kay naa sila niya ng balaya nga gingon nga gitawag pinaagi sa akong ngalan. Kung balikan nato ang Jeremias City versikulo 8 kamatsis na giyon, aniya karon kamo no nagsalig sa baka kung mga pulong nga walay kapuslanan ug unya moanhi ug mutindog sa akong atubangan sulod nining balaya nga ginatawag sa akong ngalan ug magaingon kita giluwas na aron kamo managbuhat nining tanan nga mga dulumtanan. Nagapanghambog kag giingon nga balay sa Dios nga ang balay mao ang iglesia nga si Kristo mang nagtukod ila din ging paangkon nga kang Kristo lugar pananglitan. Pero kung ang balay brethren gitawag nga iglesia o na si Kristo ang nagtukod niya na, kinsa man pud ang ulo ni anang maong balaya Brad Ronnie sumala sa nakasulat sa Biblia. Natural nga ang nagtukod mo gid ang lugar nga ulo. Tungod kay si Kristo man ang nagtukod, siya gid ang lugar nga ulo niya na. Ridere, magpangpriba, pagabasahon ko din sa nakasulat sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18, ini ang ating mabasa. Siya, si Kristo, ang gipasabot ni Pablo, mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan ng panganay nga gikan sa mga nangamatay, aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuhan sa tanang busa. Kumo kay si Kristo rin mo may nagtukod sa iglesia, siya gyud mo ang ulo niya na o niya ang iglesia, gitawag na sa Biblia lawas niya o gihubadaw nga ang lawas nga mao ang iglesia
ang nilugar nga ulo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Naon sa may tawag niya ng maong lawas na mo ang iglesia nga giingog balay sa Dios. Brethren, sumala sa Biblia. Niya Reverend, din sa unang kwento. Unsay tawag sa maong ngalan? Ang tawag sa mga Reverend mo ang Iglesia ni Cristo sumala din sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 16 ang gingon. Pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga alok ang tanang mga Iglesia ni Cristo nangumusta kaninyo. Busa sa atong question mga malamong tigpaminaw kay ang lawas mamang gitawag og iglesia nga ang ulo niya na si Kristo. Namang gigingon sa Biblia nga ginatawag sa akong ngalan kanang balaya niya mosulod sila og motindog nga magaingon nga luwas na sila nga nagsulti na nagabot sa pagkadautan. Sa pagsusi na to ang balay gitawag og iglesia. Unya kung atong susiyon ang nagtukod sa iglesia si Kristo ug ang ulo niya na si Kristo gyapon ug ang ngalan niya na Iglesia ni Kristo. Pero unsay giingon dayon ni Mitchell Bendilio taliwala nining mga nagdala daw sa ngalan nga Iglesia kay nakabasa ko sa Biblia, nakabasa pug born again ug uban pa unsay iyang pahayag Brad Ronnie. Okay, atong pamatiyon na siya ang pahayag ni Mitchell Bendilio Reverend, yun si Mitchell Bendilio Pastor sa Sabadista kay muna gini manaway siya nga ang ubang pagtulunan nakabasa lang sa Biblia o ngalan nga sama sa saksi agi pangalan na dahan sa ilang pagtulunan. Unya napoy mabasa ko no born again agi pangalan po daw sa pagtulunan. Pero para niya conclusion nga dili na kuno basyanan. Munang makaingon lang kita nga og manaway ganita pananglitan ato pong sigurohon nga ang atong pagtulunan may tinuod. David manaway ta nga atong pagtulunan dili po daw kamatuoran. Ni atong gawati ang tingog ni Mitchell Bendilio Pastor sa Sabadista. Ang makabasa og Iglesia ni Cristo sa Biblia, kopyahon Iglesia ni Cristo. Makabasa sa Biblia Pentecostal, Pentecostes, Pentecostal. Makabasa sa Biblia born again, atong daton nga grupo born again. Makabasa sa Biblia Kristohanon, amo ni tinuod, ako po ning daton nga Kristohanon. Makabasa sa Biblia og saksing Hiyuba, kamo mga kung saksi, saksing Hiyuba. Amo na itinuod. Pero ang pangutana, unsay giingon sa Ginoo, versikulo 15 sa Jeremias 7. Unsay giingon? Ug akong isalikway kamo gikan sa akong pagtanaw ingon sa pagsalikway ko sa tanan ninyong mga kaigsunan bisan ang tibuok nga kaliwat ni Efraim. Nganong isalikway? Kay gigamit ang ngalan, pero wala diha ang tinuod nga pagkamatinumanon. Wala ang matuod nga pagtulunan kong doktrina. Karon wala kuno diya ang pagtulunan kung doktrina. Doon na pa'y sumpay din niya nga atong mapabati Brad Ronnie kay matud pa niya pag-sure mo oy. Munang iyang mga punto ba pagpanaway kay siya nga nagsulti mo lagi tinuod kay kabasa ko nos Biblia born again mo na di itawag. Okay, ato iba daw yun ang tingog niya Reverend kay pagabot mo ini yung lagi dahil pag-sure mo oy. So sa yung gibuyang pag-sure mo nakasiguro sa inyong kabulingon mo sure. Ato ipabati. Sa'yo ba kayo na? Sa'yo ba kayo pagkuha sa ngalas Biblia na ikabit na yun, dugang-dugangan? Ha? Mana, bantay mo ana mga kaigsunan. Mura ba og nangka na kahoy ba? Butangan na yun og nalang mangga. Ang adto kas ngalan mo tanaw, mangga, diyo, pero tanawang bunga, na, di ba nangka? Tanawang dahon, di ba nangka? Muna karon kami tinuod kay dahil kingos Ginoo kami mo kami ning grupo ha pag siya maay Nakita na to no ang mga kantalita kapin pa nga sa mga nanglabing panahon usayang mga pagpamatod Brad Ronnie nga kini daw atong gipamatod nga Espiritu Santo piki kay di kuno kabuhat og saging di pud kabuhat o magbuhat sa langit og sayuta.
Mo nang ningon siya nga mao kuning pagtulunan na pag sure mo oy nga may tinuod. Sa to pa di gid siya mo sugot na mo to'y tinuod kay nagbasa-basa man kuno sa Biblia, nakabasag saksi ka mao nga ako mga saksi. Gitawag din ko ng mga saksi niyo ba? Pagka nakabasag Pentecostes, nagpatawag na din og Pentecostal. Nakabasa daw og Iglesia ni Cristo, nagpatawag na gid kuno podayon og Iglesia ni Cristo. Nakabasag born again, nagpatawag na podayon kuno og born again. Ingon din siya pag sure mo oy. Karon ang atong susihon bedone. Okay. Arita sa mga saksi ni Jehova. Ang mga saksi ni Jehova kanus natukod ug nganong nagpatawag sila mga saksi bradone sumala sa pagpamatuod nga atong nakita. Okay. Nga tayo libro, Reverend, nga naguluhan pasagdi ang Diyos na minatudod. Yan isa mga Jehovah's Witnesses nga libro. Atong susihon din kanus natukod ang kining Jehovah's Witnesses o nganong nagpatawag po sila ng maong pangalan. Nga, sa pagpahayag ni Bindilyo, kabasa lang sa Biblia, saksi gitawag na sa pagtulunan na saksi ni Jehova. Nanaway ba niya? Mula gina nga, imong gingon nga dili ni sila tinuod, nga nabasa man gani sa Biblia, ang mga pangalan nila, dili tinuod. How much more ni imuha, Seventh Adventist Church, di, labaw, di tinuod, kaya mo ni mabasa, di mo ni mabasa sa Biblia. Ato nang masusiro, Okay. ang susiro ang iyang gisaway ba bradone kay ato sang imuntar daan. Okay. Sa pahina 244 ngadtos 245 hangtod sa kumpesas mga punto lang ang akong pagbabasahon dinhi. Ingon ini. Sa 1872 dito sa Allegheny dool sa Pittsburgh, Pennsylvania, tinipong bansa si Charles T. Russell nagsugod og usa ka saring sa Biblia nga nagtiguman sa matag panahon aron sa pagtuon sa mga kasulatan mahitungod sa gingharian ni Jehova o ang ikaduhang pag-ani ni Hesus. Sa ato pa sa tuig bradone 1872, 1872, si Charles T. Russell no? mao ni siya ang nagsugod sa usa ka saring sa Biblia nga nagtiguman sa matag panahon. O dito sa gitawag og tinipong bansa sa Amerika. Allegheny dool sa Pittsburgh, Pennsylvania. Dayon mo sila usa ka saring sa pagtuod sa Biblia. Unsa man dayon ang ilang natun-an sa Biblia ni atong 872. Okay. 872 ba doon Okay, sa pahina 245 mga punto din atong basahon ni mga libro. Ang mga tao nga walay kasayuran ug ang mga kaaway sa bakak nagtawag kanila ingon nga usa ka sikta ug nagahinalan kanila nga mga Rasilites o Roselitas, Millennial Donites, Rutherfordites ug uba pa. Bisan tuod og duulan og katunga sa usa ka gatos katuig kining mga alagad sa Dios wala magamit og usa ka nailhan nga mga ngalan. Wala pa di ay sila mailhis sukad sa maong pagpahigayon ba doon sa mga ngalan, no? O niya, ang uban gitawag sila Rutherfordites kay pagkamatay ni Charles Russell ba doon doon naman ni pulis si Rutherford. Napay millennial, gitawag pa sila millennial Donites. Millennial Donites kay si Donites naghisgot man pud og kanang gisgotan sa Biblia nga usa ka libo ka tuig. Millennium lugar usa sa pagtuon nila gitawag na pud dayon sila Millennial Donites pero duulan sa katunga sa usa sa gastusan ka tuig wa pa sila magpatawag sa bungalan. Wa pay ngalan lugar. Dahil pa dayon pagbasa nga matod pa nga dulan sa usa ka gatos katuig kini mga alagad sa Dios wala magamit sa usa ka dahilan nga mga ngalan nga magapaila kanila nga mga Kristohanon. Wa po di sila magpaila gani nga Kristohanon. Ang ilang mga higala o ubang mga tao nga interesado magtawag kanila nga mga estudyante sa Biblia. O di ang uban gitawag sila og mga estudyante sa Biblia kay wa pa na ilhan nga ngalan. Ngalan. Dayon gingon din sa pagpahayag nga o international nga mga estudyante sa Biblia.
Kay international sa tuba kasi uban mga nasod po na po ni mga pagtuon sa Biblia ni ining punduka. Sa 1931 or 1931, ang ilang mga representante gikan sa daghang mga kayutaan nagtigom diha sa usa ka konbensyon sa Columbus, Ohio. Ug nagkauyon nga sila buot mailhan og pagatawagon sa ngalan nga gihinalan sa baba sa Ginoo nga Dios nga mao mga saksi ni Jehova, kamo mao ang akong mga saksi na gayon si Jehova nga naisitas dahil nga ihatag rigon Isaias 43:10 o 44:8. So kamo sa lang dahil sila nga nagkauyon nga matawag sila nining mao ngalan nga saksi ni Jehova niadtong 1931 nga tanan nga mga representante gikan sa daghang mga kayutaan nagtigom sila sa usa ka konbensyon diha sa Columbus, Ohio. Unya niining panahon na nagkauyon sila nga mailhan at sila og pagatawagon sa ngalan nga gihinalan sa bakba sa Ginoo nga Dios. Unya, asang sitas na yun, Brother Ronnie? Mao to Isaias 43:10 ug ang Isaias 44:8. Nga kung atong basahon ang 43:10, nagyon kamo mao ang akong mga saksi miingon si Jehova. Kung atong basahon ang 44:8 ringon, ayaw kamo kadlok ni malisan kamo wala ba nako ikapay kan nimo sa karaan o gipakita kini kamo mao ang akong mga saksi. Aduna ba usa ka diskus kanako o walay laing bato ako wala makailag usa. Mo ni gipasabot ni Mitchell Bendilio basa-basa sa Biblia nakabasag saksi. Mga saksi na dayon daw ni Jehova. Pero karon, arita sa katarungan niya nga kurawa ang doktrina. Muna iyang giingon, di ba, Brother Ronnie? Atong napambati ka ganito. Ato daw ibalik ba rin para malabas sa kaisipan sa mga kigalaan nga di kita gusto gyud og mag tinunto ta ba sa pagplastar sa paghuna-huna nga wala nila gamita ang maong pagpamato dili ba sama niya nga yan ang una-unaon ang pag-repute sa dapit nato, Brother Ronnie. Okay, may babato pag-usap rin ang tingog ni Mitchell Bendilio matod pa niya nga kung kuan doktrina ng galis buton mo kurawon ni ato babate. Doktrina ni karawa ang doktrina sa Adventista dili ta magtigi. Diba? Karawa doktrina ni karawa ang doktrina sa Sabadista diri ta magtigi. Doktrina man di ay di mo iyang ibuhat unta diri nato. Nakaron atong tanawon kung pasado ba kining matud pa niya nakapasalas Biblia nga Iglesia ni Cristo, nakapasag born again, nakapasag Pentecostes, ignored Pentecostal, nakapasag Iglesia ni Cristo na diyan, matud pa niya. Kay mo ni amo tinuod, kay mo ni pundok ka matod, ingon ni sa pag-sure mo oy. Magyon ana ganita ang atong pundok mo gi-sure. Karon. Kini namang pagtulunan nga nganong namugna bradiri ang Seventh Adventist o kon ngalan nga Sabadista. Sumala sa ilang payag giunsa daw nganong niabot kining pulo nga Sabadista bradiri. Ang Seventh Adventist nga pagtulunan bisan mismo ang ilang basahon nagtug-an nga ang Seventh Adventist gikuha gyapon kanila gikan sa Biblia. Atong pagbasahon kini ilang basahon nga giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sa Batika sa mga hamutong tuig gula Enero ngadto sa Hunyo 2018 sa pahina 148 ang gingon gani makatarunganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulun-an sa doktrina labaw kay sa bisan unsa nga lain ini busa ang mga pagtulun-an nga atong gikuha gikan sa Biblia mo'y nakahimo kanato nga mga Adventista. Nakita nato na mga malamong tigpaminaw perting panaway ba? Pero di ay sila matod pa sa ilang basahon ngano daw nga nagpatawag silang Adventista kay matod pa gani makatarunganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sa bisan unsa nga lain nini busa
ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia nagtuon di ay mo'y nakapahimo ka nato nga mga Adventista. Karon kay nakapahimo mga Adventista, unsay gitukod ni Kristo? Adventista? Dili. Kasi nagtukod sa iglesia na gitawag og iglesia ni Kristo. Si Kristo? Si Kristo sa Biblia. Nakaron kining gitawag og iglesia Adventista del Séptimo Día, Espanyol man na. Buti pasabot, Seventh-day Adventist Church. Kini kang Iglesia Adventista del Séptimo Día, di ka ni ideya lang nila, Brother Ronnie, dili ni kang Kristo o kang Kristo ni? Dili kang Kristo or nga mo nagtukod sa Iglesia ni Kristo, kaya ang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo man. So, kining Seventh-day Adventist Church or Iglesia Adventista del Séptimo Día, dili kang Kristo, ideya rin nila. Sa gibasa nito, nakabugna og pagtulunan tungod mas pagbasa-basa sa Biblia. Ang magtutukod ni Reverend kining Seventh-day Adventist Church mao si Ellen Goldwhite. Natay ilang libro nga Seventh-day Adventist believe sa page 224. Matod pa din, the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite or Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Pag yung ganit usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church, si Ellen Goldwhite, tapadaghan sila nagtukod, klaro nga dili si Kristo mo'y nagtukod nini mang pagtulunan Reverend. Anya, gipamugatan pa bagid na nila na nga Seventh-day Adventist Church nga usa sa mga nagtukod si Ellen Goldwhite. Yun sa nila na pagsulti ka ng Seventh-day Adventist Church, brother, sa ilang basahon lang yapon. Sa ilang basahon ng Japon, Reverend, gidugang bagyan ang pagpamugat nga dili ni iya ni Kristo. Kini Seventh-day Adventist Church gitawag ni og Protestant Missionary Organization. Nawa magtukod si Kristo og I will build my Protestant Church or Protestant Missionary Organization. Diga sa page 226 ang pagpriba niya na nga kini Seventh-day Adventist Church usa ka Protestante gingon dinhi sa pagpahayag. The Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organizations. Kinidiyang Sabadista o Seventh-day Adventist Church rin sa tanang masusi si Ellen Goldwhite mo nagtukod, usa sa magtutukod. Usa din ka pagtulunan nga dako o paspas nga pagtubo gitawag kini Protestant Missionary Organization. Nakita nato nga si Ellen Goldwhite nagtukod ani usa sa mga nagtukod niya giingog protestante. Pagbasa sa Biblia wa gyud I will build my Seventh-day Adventist Church Protestant. Wala gyud. Or I will build my Protestant Church. Seventh-day Adventist Church. Wa gyud pabasa I will build my Seventh-day Adventist Church. Na karon pero nakabasa ko ning mga tao nga sa Biblia saksi niyo ba nagpatawag ko ng saksi niyo ba, pero di sa ilang nagbasa-basa po sila sa Biblia mo hinungdan nga sa ilang pagbasa-basa nagpatawag na sila mga Sabadista o Adventista. Nakita nato na ang pagkapanaway mga mahal namong tigpaminaw nya nigawas gyud pud sa baba niya Brad Ronnie nga doon ay kakontra nila kay namay nigawas nini nga pagtulunan nga nagtukod pod nilain nikan sa Sabadista kini gitawag og Seventh-day Adventist Seventh-day Adventist Reform Movement kon SDERM. Unya sa paglalis ni Mitchell Bendilio dinhi sa Dipolog naghisgot og kinsay original iya gipamatuod nga si Ellen Goldwhite gyud daw ang original ni ini. Dili si Kristo kung magisgot og original o una nga nagpadayag ni ini maungalan ay nang priba Brad Ronnie gawas sa basahon gipamatud-an gyud sa baba ni Mitchell Bendilio unya mo na giingon sa bibig nahuhuli ang isda
nadakpan na gyud siya siyang baba. Okay. Ano ating ibabati nga mismo sa baba ni pastor sa Sabalista nga ang nagtukod o nagmugna gid aning Seventh-day Adventist Church dili si Kristo kundi ang iyang amo o founder mao si Helen Goldwhite. Yeah, ating ibabati. Ano kanila mga kaigsoon na mga kawali din nag-angkon na Seventh-day Adventist Board. Ano nitubag sa atong na challenge na atong ipangutaran ni atong laging Domingo na ilang basahon sa libro ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi sila na original cantor kasi magsinabo kasi sila kung tinuod. Ang tubag, tulibagbag. Maoga hindi magkagibaging dati kasi kabalo mo tubag. Ang tubag, ang magmao na ang tinukod ni Kristo dito ito tinuod Tiwawan General Conference magsaroy. Na ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong ginalaga na Seventh-day Adventist man na nag-antong kay ikaw tinuod. Wala ka kabalo. Na nagsilugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na bangalan ang nagbugna na yun ang nalaman sila ni Mrs. White. Oh, nakita na to mga malamong tigpaminaw kay ningon siya nga nung niabot man ka kang Kristo. Nga nganong kay nangita mo lagi nga ang tinuod daw kuno ron doon ay gitawag og General Conference na ningon dayon ang SDERM kung Seventh-day Adventist Reform Movement lugar nga sa ato pa kato di ay kang Kristo kay wala man to'y General Conference di dito tinuod siya nga nung nakaabot man ka anang Kang Kristo. kang Kristo di sa ato pa admitado siya nga ang kang Kristo wala General Conference ba ron Oh, kay matod ba niya? Nagpatawag gud ka og Seventh-day Adventist Church. Di, waday ka mahibalo nga kanang Seventh-day Adventist Church ang nagmugna. ang sinugdanan bugna niya na Si Mrs. White. dili gyud ay si Kristo mga mahal mong tigpaminaw nakamong mga Sabalista mao ba na tinuod mo na tinuod ninyo nga nagtug-an ang inyong mga baba sa pagpamatuod sa inyong pastor nagtug-an pud ang inyong mga basahon nakaron hinita nining coronavirus nga gisgutan doon kinsa daw ang maalaot nining coronavirus sa pagpamatuod ni mayunta ni og atong kaatbang saon na si Danny Quarteros sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Di man ni si Danny Quarteros. Si kuan man ni Bitzel Bendilio unsay pamatuod niya nining panahon karon nga nag-atubang ta sa kining makuyaw nga panahon ba doon tungod sa COVID kon coronavirus disease. Okay, atong ipabati ang pahayag o tingog na pod ni Mitchell Bendilio Reverend kay matod pa niya kining coronavirus karon nga kuyanap sa tibuok kalibutan kinahanglan gyud ang tao dunay tinuilhan nga batunan o magdala sa timaan para dili gyud mahampak sa nining maong kamatay nga gihampak karon kining coronavirus. So naho na to ang pagpahayag nga matod pa niya nga kinahanglan gyud magtumag kasuguan unya dunay timaan nga kinahanglan bantayan ang katawan sa Dios ning atong panahon. Ni atong ipabati mga kaigsunan ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabalista. Inyong paminawan. Kita nga nang ila sa matuod nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ni ay sa dang Ginoo ayaw mo undang ana ni uban ni undang sa pagila sa matuod nga Dios gipulihan nila og Dios nga dili mo. Exodus 12:13 unsay gingon? 12:13 nagaingon kay gaingon og ang dugo timaan sa mga balay diin kamo magapuyo ug kon makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw kaninyo ug walay kamatay nga moabot kaninyo sa diha nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. Igsoon ang Dios nagbutang timaan. Sa panahon sa mga Israelhanon dito sa Ehipto, ang mga balay nila, mga gipuyan sa Ehipto, mga Israelhanon, mga gisugod siya, butangin timaan nga dugo. Kay bulabay ako, pamatyon ko ang mga panganay sa Ehiptohanon, kamatay sa Ehiptohanon, ako silang pamatyon apan, kamo, dili na ko hilabtan. Pagbutang lang mong timaan. Kung kaniadto igsoon ang timaan, nagihimo sa Dios, nga gihatag sa Dios, gisugo sa Dios ngadto sa mga Israelhanon, mao ang pagbutang dugo sa ilang mga ganghaan.
karon mga kaigsuonan, ang timaan nga gihatag sa Dios nga ipahimo sa tao ang atong pagkamatinumanon sa iyang kasugoan, lakip na ang adlaw nga ipapahulay. Ang pagkamatinumanon daw kuno nato sa pagtuman sa sugo sa Dios, apil na ang adlaw igpapahulay, kaysa una daw adunay timaan, unya kadto daw mabutangan ka sa katong mga hampak sa Dios nga adunay diri dugo sa mga ganghaan diya sa maong panimalay, labyan lang na sa Dios sa mga hampak. Og maugyoy gihimo nila nga kining pagbantay sa adlaw ipapulay mo daw ni timaan, hain ang prueba pa pahayag niya Brad Ronnie nga ang adlaw ipapulay mo gining timaan. Okay, atong ibabati reverend din sa iyang gitbuyan nga pahayag nga bugang pagpahayag niya nga kining adlaw ipapahulay mo ni tinaan nga dili gyud makaabot ang mga hampak sa mga katawhan sa Dios nga nag-alagad magbantay kasuguan. Kaya ito naman itong ipabati nga tinaan nga daw ng mga dugo nga ibutang sa ganghaan sa panimalay, di gyud to sila maapil sa hampak sa kining kamatay nga hampak sa Dios. So diya itong ipabati nga gigamit po niya ang sita sa nilibino nga katong binayang gisitas nga katong nasa kasulat sa Salmo nga matud pa baga hatag og proteksyon ang Dios ngadto sa iyang katawhan basta nagid itong mga tinaan nga igabutan diya sa mga ganghaan sa ilang panimalay. Atong ipastor sa atong kahinanan ni sa maong tingog ni pastor sa Badista, Mitchell Bindilio haron nga atong tanaw dinhi ang atong mapabati ang iyang tingog niya. O sa saan sa Ginoo, sa di patamanubang si pangpangutana. Salmo 91:3, laktaw sa Diyos mga kaigsuonan. Taas pa na atong sito pero kay namatay pangutana ato pong katagag pagtagan. 3. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam ug gikan sa makamatay nga hampak. 10. Dili maabot kanimo ang kadaotan ni magapahaduol ang kamatayan sa imong balon-balon. Unsay gingon mga kaigsuonan sa sahad sa Ginoo? Ang kamatay nga hampak dili mo dangat sa ato nga puloy-anan sa atong balong-balong kay natay proteksyon na mao ang Dios mga kaigsuonan. Kinsa nga Dios? Kadtong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili ang Dios nga wa gyud intawon nakabuhat sa langit ug sa yuta. Mo proteksyon nila mga malamong tigpaminaw. Dili kuno tong Dios nga wala magbuhat sa langit ug sa yuta, kay iyang gisutan lagi nga piki lugar ang atong Master Bradone, no? Piki nga Espiritu Santo. Karon giklaro bugid niya nga tungod kay wala sila piki nga Dios ug ang Dios mo proteksyon nila, pero kanang nagbantay lagi sa adlaw ay papulay mo giproteksyonan sa Dios sa ato pa sila lugar Bradone nga dili mahitong pawak nining COVID virus ba doon Gipilo ko na rin magmatod ba niya nga ang mahiyagong katulang wala magbantay sa timaan nga adlaw ipapulay sa bado nga gipahayag niya nga mo gid sila lugar nga mga daotan mo gid hampakon sa COVID-19. Kaya gi-mention kining COVID-19. Okay, mao na lugar ang virus no kay kanang mao nang corona ang media disease virus disease. Okay, niya itong babati ang tingin ng Mitchell Bindilio Pastor sa Badista. History repeat itself. Kung gihampak sa Dios ang mga Ehiptohanon tungod sa ilang pagsalikway, pagdawat sa matuod nga Dios ug nag-ila silang lain nga Dios na hangtod dili matapos, hangtod dili ta mo surrender, hangtod dili nato isalikay ang atong gituohan nga Dios nga dili mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Igsoon, ayaw paabuta na hudangat na sa inyong kinabuhi kay kining COVID-19 mga kaigsuonan mao ni hampak sa Ginoo sa mga tao, mao ni ang kamatay nga gihampak karon sa Dios sa mga tao nga mga dautan mga kaigsuonan. Di nakita nato ang tao nga mga dautan kini daw coronavirus mo gihampak hampak sa Dios sa mga taong dautan nga naman
katong mga tawo dautan nga walay mga timaan sa pagbantay sa adlaw nga ipapawlay kay sila ra daw ang naay Dios nga matuod nga giproteksyonan. Ay kung atong nuntan ang Biblia, naman gyud ang gisaad sa Dios para sa iyang mga katawan. Unsa ang gisaad ba dinhi sa Dios sa iyang mga katawan? Unya ato yung susiyon kung pasado ba si Betzel Bedilio. Aniya ang gisaad sa Dios ngadto sa imong katawhan Reverend sumala dinhi sa Isaias kapitulo 33 bersikulo 24 ang gingon ug ang mulupyo dili magayon ako masakit man ang katawhan nga nagpuyo nini pagapasayloon sa ilang kasalanan. Busa naa di ay nakasulat nga ang mulupyo dili magaingon ako masakiton man ngano. Kay matod pa si sulti bro ni doon ay proteksyon sa Dios nga dili mo abot lagi ang kamatay. Pero dili ang tudkuno nga dili nimo biyaan ang dili matuod nga Dios iya man nang ipadungog-dungog des ato abrador sigurado gyud ka nga mga matay daw pinaagi nining coronavirus kay ihampak sa Dios sa mga taong dautan nga wala magbantay sa adlaw igpapolay nga kini ang Sabado brador ikapitong adlaw sa semana karon susihon nato kinsa ba ang mga naigo sa virus baruni nga kung pasultiyon siya muni ang mga taong dautan nga maigo sa kamatay kay katong di maigo sa kamatay katurang na itimaan sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Okay, kung kinsa ning mga tao nga nangaigo sa coronavirus na namatay nga si Bendilio Pastoriaho mga taong dautan ni atong susihon sa high-tech naman ang technology ron Reverend, pwede naman natin matanaw sa internet ang ubang mga tanang kanasuran ug kinsa gusto nato i-search sa pagsusi atong gi-search sa internet ug gipangutanan tag kinsa ang nasod nga daghan ang nangamatay niya particular dito sa Italy kay kanang Italy mao man ni ang capital sa Roma. Na kining Roma na mo din na ang nag-originate ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So pag church nato pag pangutanan nato hatag din ang tubag nga dunay mga pari nga nangamatay kung pila ka bukog basahon dinhi ha sa Google natay Google man sa internet. In the past week alone, more than 3,000 people have died in Italy after contracting the coronavirus. Sa tupat sobra sa 3,000 ka mga tao nga namatay di abroad. Oo, sa coronavirus, more than 3,000. Coronavirus. Sa out of more than 3,000, yun din, among the dead are at least 60 pressed this month according to local media. So, sa more than 3,000 reverend, yun ay at least 60 ka mga pari nga nangamatay pinagi nining coronavirus. Matod pa ni Betzel Bedilio nangamatay sa coronavirus kay Mga dautan. mga dautan man. Ang dili dautan Adi gyud to sila maigo sa hambak kaya man daw proteksyon. Naapod ko nagtimaan nga gidala-dala nga mao ang pagbantay sa Sabado adlaw ipapawlay. nakaron di si Betzel Bedilio sa ila dining pagtulunan maigo braduni no nga dili sila mga patyano Dili gyud mapatyan, di gyud Na- ang hampak. karon sa sama sa atong nakita ganina nga nagpanghambog nga basa-basa sa Biblia nakabasag Pentecostes nagpatawag ng Pentecostal nakabasag Iglesia ni Cristo nagpatawag na ng Iglesia ni Cristo nakabasag born again nagpatawag ko ng born again nakabasaog kini niyang kamo o ang ako mga saksi nagpatawag og mga saksi pag sure mo pero pagbasa po nato brother nagbasa-basa man dahil pag Biblia mo hinungdan nga nagpatawag sila ni anang ngalan nga Adventista nanaway niya nagpatawag nagbasa-basa man dahil pagkutro nakaroon kining yang paghimog mga dautan kay magbantay sa adlaw ipapalay kay ang Katoliko brother ni ang adlaw ipapalay kay bali nila ang Domingo 1 pero sa Iglesia Adventista del Sétimo Día kanong giingon atong ideya kay di man si Kristo nagtukod ang ngalana ideya ra nila na nakapasar ka pod nga way namatay sa ilaha nga pastor Badole Mo lagi ni sa Biblia gibasa ka ganina City 8 kama sa Jeremias ang mga gapanghambog nga maluwas na kay kinis Bendilio pagkanaang timaan ay protection ng Dios di gyud makabot ang hampak
At susuyon ta tinuod bagini, di ba ka ni butbot din imong istorya nga wagi sa badistang namatay. Oh, di ba ka nilagapak sa hampak? Ani high-tech magyapon ato gyapon susihon reverend sa internet. Kung wala bay pastor o membro sa sabadistang namatay o pastor kay aron nga kuan o pastor ng bagyo din siyang namatay. Sa pagsusi na to sa internet sa Google, tanatag, is there any member or pastor of the Seventh-day Adventist Church nga nabiktima sa coronavirus or victim of the coronavirus? Matag mo dayon. Seventh-day Adventist Church, gingon, coronavirus claims life of Adventist pastor in Indonesia. Doon ay pastor gid nga namatay sa coronavirus. Asa man? Dito sa Indonesia. Sabbath School and Personal Ministries Director of the Jakarta Conference in Indonesia, Biner Silalahi, has died of the coronavirus. The cause of death was confirmed by the local health authority a week after Silalahi's death on March 23, 2020. So, Osaka Personal Ministry Director sa Jakarta, si Biner Silalahi, namatay sa coronavirus atong March 23, 2020. Aside po niya ni Silalahi, naapod, he is the first employee of the Adventist Church who has died of the corona or COVID-19 in Southern Asia Pacific region. Earlier reports from the Adventist News Network and Adventist Review confirm one Adventist member in China, another in London to be fatalities of the coronavirus pandemic. O niya, kini si Biner Silalahi, Reverend, usa gini ka pastor, dawas sa pastor, ako pagili sa katunggan ka na himo mong direktor, niya atong masahon. Silalahi served the Seventh-day Adventist Church in West Indonesia region in different capacities. He served as a pastor or a church pastor in 1987 in Medan Veterans Church, after which he served as church pastor in Malacca Jaya Church until 2010. He was then called to serve as an associate director for Sabbath School and Personal Ministries Department in 2010 and eventually became the director of the same department in 2011 and served until his death. Sa atong gisuso rin, doon ay pastor, nahimo pagiging direktor sa mga tulungan, namatay sa coronavirus kung COVID-19, si Biner Silalahi. Kaya doon na pag dito sa China, O sa London, nakagyo. karon pasado ka Bindilyo, may makagwaan ni magbantay sa lang igpapoli ni pastora, wa magpapatuman. Imposible po rin, pastor, na ikatandaan, imposible po guwan yung magbantay. Na mo lagi na kay atong gi-question kay watod pa niya di man mapadapatan basta nagbantay ka sa adlaw ipapolay di. Kung mao man din na nga naitimaan nga dili ta madisgrasya na di na maong timaan na mga mahal na mutig paminaw. Ngano man tuod kay ang timaan nga gitudlo na sa Dios dili na kanang nas Ezekiel 20:20 nga timaan sa pagbantay sa adlaw ipapolay. Kung dili ang timaan na mao ang timaan diya sa Espiritu Santo para sa atong kaluwasan. Unsay prueba, brethren ni? Aniya ang prueba, Reverend, sumala din sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 3 siyang gingon, pinagi kaniya, kamusab sa pagkadungog ninyo sa matud nga pulong, sa mayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, o sana nagpano na kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timri di ay utimaan sa pagluwas na kanato, mao ang Espiritu Santo. Kinsa may nagdala sa pagpamatod sa Espiritu Santo para malamdagan sila abradune sumala sa nakasulat sa Biblia. Wala yung ribuan katong mga taong bihimong kasangkapan nga ang ilang iwali, isangya mao ang balita pinagi na sa Espiritu Santo. Pagitag na kinis Biblia, at mabasa din sa unang Pedro 1:12, matud pa din ang kanila gipadayag na dili sa ilang kagulingon kundi kaninyo, na nagalagad sila diha sa mga butang na karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao. Nga nagawali sa ngayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manununda nga gandoy sa pagsubog. Kung kinsa ang mga tao nga katumanan niini ribigay nga gitagna nga ang ilang iwali o imantala mao na ang balita pinagi sa Espiritu Santo, wala lain kita nga mga ministro sa pagtulungan sa PBCN. Busa klaro ang mga malamong tigpaminaw nga ang description bulaton lamang nga pagwali sa Espiritu Santo. Muni ang kaluwasan o marka sa timbre sa pagluwas nato. Dito giingon ni Mitchell Bendilio nga nagkinapayas ba nga wa gyud kuno o di gyud mamatay
sa hampak na mao ang virus nga gitagana sa Dios. Wa man may magingon ana pero gitubag lang namo ba ang kinapayas niya. Pero kung kami man ang nagwali sa balita sa Espiritu Santo, gitagna ba sa Biblia sa unsa gipakasama ang balita ng Espiritu Santo, brethren? Di pagkasama ka na bugnaw nga katubigan, Reverend. Sumalad niya sa Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 25 ang gingon. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka ihaw nga kalag, mo man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa ang maayong balita di ay sa Espiritu Santo mulutaw sa halayong yuta. Diing pagkahalayong yuta, mga kaliwatan sila nga tagadiin dadure sumala sa pagkulagway sa Biblia. Kaliwatan nga halayong sila nga nagipasabot Reverend sumala sa usa ka translation nga Biblia, James Bopa translation, Isaiah chapter 43 verse 5, gingon, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Sa ato pagikan sa halin silangan, paganadon ko ang imong kaliwatan. Doon ay tagahalin silangan nga gidala sa Dios pinagi sa buluhaton sa pagwali sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnaw tubig mulutaw sa linyuta o halayong silangan. Sa pagkatuman na brother, kita ang katumanan nagwali ni ata sa sulod sa Pilipinas. Nanukad sa Mindanao, sugod ang tod sa Visayas, ang tod sa Luzon, pero niya ang central office na to sugod sa San Antonio, saan malungsod din sa Misamis Oriental. Sa kinatubok niya sa sulod sa Pilipinas. Ang Pilipinas ba, brother, halayong silangan nga pasado sa pag-iwan nato nga kung may referensya nga gigamit dili pagsupak sa Biblia, kay kung masupak na diferensya ng gigamit natong referensya. Ang referensya nga itong gigamit, dili gini mahimong diferensya tungod kay ang kining libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga naguluhan A Brief History of the Philippines, nagtugan kini nga Pilipinas halayong silangan. Basahan ko. Sa Cebuano na lang. Sa Cebuano lang. Sa panahon ni Legazpi, kini Manila mo sentros komersyo dinis Pilipinas. O kini Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa negosyo ug patigayon nga nahimutan sa halayong silangan. Kung mao ang Pilipinas katumanan sa iyong silangan, din magwali kami sa balita sa Espiritu Santo nga timbre na para sa atong kaluwasan, mga mahal na mong tigpaminaw. Busa mong ipanginaot nga nining kamatora na diri kita magkatipok, magkausap, pagkabot sa kalampusan para sa atong kaluwasan. Nabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Unisino, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyog, sa ngalan sa kauban nga mga evangelista. Kinusab si Brother Remy Telebrico. O kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Manila Mangalos, kinimuhin hangtod sa sunod ngayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamilya.